Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ron ti surat. Ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Susan, nga napoluan, Sir, huwag sir, sir, huwag sir, sir. La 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 la. Wag sir, sir, wag sir. Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng ni pagayam ti kasusan, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tatimawag ni nanang. Hello nanang? Anak, Susan anak, Susan. Nanangapay. Ha? Ni tatang mo. Masapol ka nung maopera. Tanusaan nga maopera. Matay ni tatang mo. Kat, pa-opera rin yung karda. Mawanti kwartang gastusan tayo, anak. Dakilmat nga ro. Di baga dati sa nga gasot aribo apisos di bagasta. Bagastos. Sa nakasot nga ribo at pisos. Una na, kat pangalak nga ron dito eh. Di ta akit ang ginamedyo kay di ta nangi. Kaya kung utang, hindi ka bagyan tayo. Ano masadag kayo kay ni kapitan, masadag kayo kay ni mayor, masadag kayo kay ni politiko. Siga nga ron tinapanunod kong imun anak ko. Tanong ko sa pagarigan ta, hanga umanay. Kat anayam miya. Pangalak nga ron. Saan kayo bagam no ka nga nasya at nagiti amom. Nakil pa yung nga ti tadakin ka nga sweldo. Tangawan natin na si atak mo, napitas mo trabaho nang alakit agpatulong ka man katakwada anak. Ang iti kabitan nga panawin, masapulin. Alam na anak ko, agpagpakasi ka kadagiti amom. Siga na nang aramidek, maispalaing ni tatang. Kahit kumusta naman tigil kakapsat ko. Lagit ka siya dati nasingpid damat. Napialang na dati at may tulong da. Tis anda nga pa nagloko-loko. Alang araw din anak, takasalita mo tigiti amom. Sige nang, tumawag at tunuan niya at resulta ti amin. Manong naming kabutirigat di pa nagbiag isong imayak dito syudad nga kasimbre kakas katulong. Ato hindi manong naming di nagtrabaho ak simbre kag karinderya, ngim didakbat sardingan di kita tricycle driver ka tansingin, simbre kag pa nga sales lady department store, ngim basit mo ti sweldo, nagkatulong ak pa manong naming di lugar mi ngim imayak dito syudad, tatakdakil mat lang ti sweldo to'y kunak. Adan na, dadari makatawan ko manong nami agas katulong iti upat. Upat lang nagsiserbiya. Duwa nga agasawa manong. Dagit agasawa nga lakay ken bakit da Sir Edmund ken ni Madam Norma ken ti anak da nga lalaki nga niya Sir Alan nga ti asawa na ket ni Ma'am Sonia. Manong upat na dalang. So that ilabaak, ilutwak, nalawat balay da nga pagdalusak, iti uneg kanarubayang. Kanapod no naman ang nami, kaya talaga yamyamanek ta panakkilan tinted da kanya kasweldo. Pinakasaysayat da, binulan pa yung manong naming ikandak ti bonus ko, ngikatang ko kanot arwate, paglud ko, no, kumatang ti barong nga cellphone ko. Imbes kung kumatang ti barong nga cellphone ko, ano nung saklatan na dati nga cellphone ko?
Tainayon ko no kaipaw it sa jabalay manong naimi nga para kanatatang kininanang. Ngitita. Ada din manong naimi bagbaga ni nanang nga sakit ni tatang. Kadada tiga po na no ape nga alis to nga mapanog no kasta nga trabaho. Kata maoperar ka no. Tano saan mo maoperar? Matay. Manong naimi. The Sir Edmond kani Madam Norma ti mo na nga nangibaga. No da kami malasan ko akit. Awan ti iduldulin mi. Natamad lang pension mi ang padpata kini Sir Edmond mo ti pagnamnamaan mi. Ampay ko manaya ka kita adong maintenance mi. So nga pasay mangtedno ka ni Alan. Dagiti talong anak ko nga manungin ka manangin ni Alan adayo matiyanda. Padasim ka di ang ibaga. Ibagam ka da Sir Alan mo kani Ma'am Sonia. Tani, adot urnong digitan ta, aging kakadagito katawang pa anak da. Ape ngamin nga awang pa anak da, Madam, di da pila kayo taganak. Ape ko pangansan da pila kayo taganak. Kadadansan manon, hani, titawan sipod nga nag-asawa na. 8 nga taon rin. Saan na pa nga ganak? Ada ka di diferensya ti? May sa kadakwada, sir? Tsaka mo. No sa ludsud at kadakwada, awang ka naman diferensyada. Puro raya dala ta, no kaanon to, mangtid ni Apo Diyos ti anak da. Nga mapay, anak ka di ti problema, hanga kwarta ya. Man sir, kwarta. So, bagam to kadakwada, kamunuta kami, kini ma'am mo, ha? Awa may tadmeta, pagpagsuunan lang ta pensyon mi nga para karagiti agas mi. Manong nemi di sumangpet na kita asawa. Ibagak kuman ngem, agin na nadapay ko na, mangandapay. Tayo tumalpas da nga mangan, isunto pa nang ibagak kadakwada. Ni ma'am, ti muna nga nang ibagaak manong nemi, tabarbaring konak ni so, iti makaawat ti sitwasyon. Ni Ma'am Sonia. Sila din sakit dakila problema, Susan. Sala nga dakil, nakadakdakil, ma'am. Abay, insin na kan jay boyfriend mo, jay probinsyayo. Awan pinanawak ka boyfriend ko sa dyan, ma'am. Nga man da boyfriend mo dito yan. Dati driver nila karubak. Agar-arim pala kanya ni Rico, ma'am. Saan ko kayat? Kahit mo sawan, saan ka pa yung awang pa yung hadas mo? Awang pa yung, ma'am. Di mo pa amuno kasunod ganas na. Ala ni ma'am. At dalawang problema ko, makakatao Ay, nakabit sa problema. Nitatang ko, ma'am, nasken nga maopera. Tano saan? Mapukomi ni tatang. Daming sakit lang. Hindi pa ilang. Alis itong mamanog. Kahit bumahaliak ko, ma. Mano ba sa po na? Sa nga gasutaribo. Paano madata nga baliyemon? Sa nga gasutaribo a pisos. Ore mano na, ma'am. Basta damay tadyo. Tama kamudan to nung mangnain sa diyay. Ngam numabalin na ko ba? Numabalin na ko ba, ma'am? Kit gulpian yun. Labag sa tamin to itasawak. Malaman, ma'am. Mamok to ko maaging ganun bigat. Gabot masapol nga. Maopera nga dakos. Ni tatang ko. Iso nga rot nga pagsalita mi ita. Mamumtid itong bigat. Dinawagak nga ron ni nanang manunay katimbagak nga gaging kainto ni bigat. Isunto pa nakaamok no umanukot manunay nga ikandak digit agasawa. Alawan na nako. Indaw-dawat di kinapo Diyos. Alawan. Bunang di kayo nagdandanag.
Basta agkamang ti kinapod Diyos. Nakadigo sa akon manong nemi idigidak ti oras. Alas 10 en trabi. Masitan di turog dagiti amo. Nakapagsalita nga tan da Sir Alan kini mamsod niya. Siyempre ka kunin ti silid kumanong. Insuot ko ti pagananay ko maturog. Awanan brak siyempre. Di ako ng kabil. Nakapandiak. Kaya nakabato ak tinarasay. Diyos ko. Sabay ko mata. Makapagsalita nga na siya. Di kita kasawa kat matulungan tak. Manuno ka ang bulan ng ikaro. Sus, ang bulan, taon. Diyos ko ya. Di ko ang dadagtug-tug-tug. Di ba batit? Tama pa na nagtugtot silid ko. Ni, imaside ka kitiri daw. Sindet ha? Siyak. Sino nga si Kak? Siyak ni Alan. Ha? Ni Sir Alan? Inlokat ko tiri daw. Sir? Sumre Kak. Siyempre, inrekap na tiri daw sana inlak manong. Sir? Ada problema sa nga di. Sige. Umay ka na, tapagsaritaan ta. Nagtugaw iso na ti iking ti katremanong. Pagtugawak nga ron. Awamat bangko dito yung pagtugawak ko. Umay ka, tugaw ka ti abay ko. Nagtugawak, mastig ka to eh. Mastig ka, hanggang buteng. Tapagsaritaan na ti problema. Umastig ka, dumna ka kanya. Imasada ka mano. Nakasando iso na. Nga nakapadyama. Kadigdigos mo. When, sir? Sumala na bagno ka. Mga taon man. 21? Beijing ka pa eh. When, sir? Sa nga gasot aribo a pisos ti masapon mo. When, sir? Kasapula mo rin tumigan. When, sir? Nagasagana ka mang tet. Basta. Sir? Basta. Nanarakupan ng matimalong. Basta. Sana yung salagsay kang tadakulap na iti badok kat nakabarbarit takulap ng mga apros. Mas masaya ka na kiti mansalas ko man. Sir, huwag sir. Sir, huwag. Inulit-ulit ko ti sir, huwag sir. Ngayon nagsarding na ita gabotay na malan na matindi bibig ko. Sir, huwag sir. Huwag. Sir, huwag sir. Ano ti huwag? Sir, baka mamo ni mama. Nagtulagan mi ti amin. Ha? Nagtulagan mi. Di mo kadi amo nga na diferensya na? So nga sang kam ngagkanak. Anakan ka. Ha? Anakan ka? Samon tito kanak kada kami. Sir, kaskasukat. Iti sa nga gasot na riba pisos. Kan ada dun tupay. No kasapula. Pagbalinak na $500,000. Sir, ano palikayat mo? Agragsak ka. May ispalpay ni tatang mo. Maparagsak na kami pa eh. Gabot may sagutan na kami ti anak. May kan na kami ti anak.
imbas nga mga dap kami, pututan kalangan. Dada nagsalita kami kini ni Sonia. Mayat ka? Sir, sir, huwag sir. Ano ti huwag? Sa mong isardag sir, mayatak sir. Itay pa ilang mayatak kung nagmayat pa nang mo ka nagiti mansanas ko. Kaya nagbara nagiti bibig mo sir. Sir. Awang bulos, di pa nagkadkad ko manong name. Kinapudno na, hindi pala damok nga kras ko ni sir. Indaw dawat ko hindi manong name nga sir kenak to kumaiti silid ko. Nakasaganak lagi di nga mangipay ka puta kras ko ni sir. Ganita, manong name agbatbata kami nga mula mo kini sir. At dan ti ulo na tinagbaitan na kiti legs ko. At nagmayat. Oh sir. Oh sir. Sir. Huwag sir. Huwag mong itigil sir. Nagmayat manong nimi ti araramiden na makatikel nga makapa. Oh ma. Nagmayat. Kasla darumkwas nga riknak nga di matrumual. Oh, kaslaglag mauyong agwasang-wasang manong na iti pa nakapampamayaan na iti baba. Kinikinitin na sana itudog-tudog ti dilan. Oh, sir, oh. Tati namat siguro maburak manong nemi tadila namat lang tati susurot man. Ngimatuan ti ulo na manong nemi kat adani ti barokong ko kat kastawa na man ti panagkirap-kirap na kalagiti man sana. Sir. Sir. Susan. Sir. Naimas ka. Naimas ka ng lima mo. Ala, sir, huwag. Ang mga isukat mo iso na kanya. Huwag, sir. Huwag. Anak lang ka sa pulak. Ka-fertile mo. Anak ka-fertile, sir. Kaarem mo. Kandahay nagmakaarem, sir. Iso ka. Nagsagana ka na. Pututan ka. Sikugag ka nga takos. Ha? Gusto ka anakan, Alan, sir. Sir Alan. Sir Alan, Alan. Alan, sir. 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 Sir Alan. Alan. Alan, nagkuti ka na, Alan. Kanayon mo, norita simre ka na, Alan. Narimso din, Alan. So, sige, Alan. Nakarig na ka talaga ti pagapaman nga sakit kan sa emanong nga mapagapaman lang. Nagaru din iti gusod-gusod nan manon na yung nagmayat. Ore ko lang isurot man. Nagmayat, sir. Siran. Hindi ko mapalag, sir. Nakaduta ko maitan, sir. Baka dakil ko maitan ni tiyan ko, sir. Sana nagbabawi manon na Gabata na ito ikat para iti pa nakaispal ni tatang ko. Kan pagustok met, gabata na nalimit apa nagayat ko kini Sir Alan. Awam met problema, tapat check na nagtulagan da nga duwang agasawa ti amin. Ngam naman si ko kanak kat iyanak kuntun ti anak ko. Maitulid kuntong at nga bastalatan ni padawat. Ngam sang ko pala panunutin neta. Ti panunutek, kiteg dama, ti kasapulan ni tatang ko. Sir Alan, gusto na ka din, sir? Maminsampay, rinabi, nga maminduha, tap na sigurado. Sir, ori masikugak to, alam tulak taa.
Apay, nas ka nang agsibog ta. O sige. Sir, I love you, sir. Sir, I love you, Sir Alan. Alan, Alan. Alan, Alan. Alan, alamanin na, Alan. Kalpasan, manunimi, tinaminduwa nga panakaitayok na idinto tanamin inemak manong. Adon ti panagganas ko, idi tanausatan ng tiruangan. Nagimas ti pandangan na. Naminduwag pa yung nagganas it pandangan na manong. Kasi gaya man numalokatanin ti langit, talagang alis tulaing nga pumsuak tirik na. Hindi malpasin. Good night. Sir? Kiss. Sige. Good night. Good night, sir. I love you. Kabigatan na manunimi inuurahay ka no. Tamapan mangiruwari iti bangko. Uno saan, may kukuyo kalagin ka na kami. Takasan nung may pawit mo, siyempre, i-remit mo iti remittance company. Uwan, sir. Oh, makikuhay ka lang, orot ka na kami. Nagtugawak manong nemi, itilikod siyempre. Naman talyawan na ni Ma'am Sonia. Siyempre, ni Sir Alan, iti bangko, at nabati kami, kini Ma'am Sonia, iti kotse. Susan, ma'am, kumusta? Siyempre, saan tulagtal na panunod ko, ma'am, no? May ispalitatak ko. Kumusta kayo, Indrabi? Daling ka di mo lang tasawak. Ma'am, saan ko marumbing di amin? Yung nagtulagan nyo kano? Nagtulagan mi. Pinilit na. Kaya ito kasawan, ma'am, napilipilit ka lang. No si ka kumatisyak. Saan ka di masaktan? Ma'am, awang matanyaman nga relasyon mi kini sir. Yung baga na kanya. Love mo kano. Inamin mo, di ba? Nga di pala damo kat na-inlove ka kinkwana. Sorry, ma'am. Sa sinungamin saan ka ma-inlove kini sir? Kaya't mo? Tian niya, ma'am. Nagsinukat ta. Sikat asawa na ta siya katulong. Kaya't mo? Hala, saan na, ma'am? Siya, mamalinggan nga rin, ma'am. Iba't patig ko ti asawa. Sunalain ta. Saan ko may payandanak? Ma'am, nukas pagarikat ta masikukan na kadialain yung tuti anak ko. Sabi ko mata maipatig mo to. Jack masigurado. Ha? Jack sigurado. Amom, na makitkitak ti bunga tanyaman nga pakasaktak. Namnamayon ka di nga maipatig ko. Madi nga rood ang talagang nga madi. So nabibintas, no samong itulok, nagsikog ka. Ikang katipagtubar mo. Dati yun. Alam, ma'am, madi anda nga madi. Awan doon maambalinan, ti asawa ko, no talagang asawang kang nagsikog. No saan ang nagsikog, di kan ka nayunan na. Aging nagsikogak. Nagsikogak, taga nakakon. Itutukundo ka na kayong ti anak ko, awanin, nalpasin. Nalpasin? Kasano na subli-subli ang misuna?
Kung anak man nagtulagan nyo naling, ay, data ni sir. Manong nami inted na kanyak tinakasubre nga kwarta. Amom tagpawit? O na sir, tagpapawit akmet. Sige, tulod na ka. Hindi ka sadgan nga remittance center. Kalpasan na, mabati kang tulatan. Dahil gamto sobre kang trabaho mi. Sir, thank you. Thank you, sir. Ay, ma'am, thank you. Tinawagan kang dagusan ni nanang manunimi kanindad ko kang kuhanan ti control number. Anak, kompleto ka dimot lang? Wanang, damat ka din na utang mina. Kita, data na utang yun na kita. Apay, dadya ka lang ti eksakto ng magastos. Doon to pa, anak, niya na pasamak. Yung bagmanta, nang tedda. Nasayat na nga ron. Sino ka dakwat ng TED? Dagiti naganak, dagiti amo mo, no? Dagiti agasawa, nga, dagiti agtrabaho, dagiti dumamok, kinagpimpensyon dan, ako naman tumanay pensyon na para katakwada. Sige anak, tama pangwalain yan, takasaritak itong doktor, tapno rogyan dati operasyon. Iti sumarunong nga rabi manong nami adamanin tugtog ni sir. Alas 10 pasado. Linokatak. Inarakop na kandagos. I miss you. Huh? I miss you, Susan. I miss you too, sir. Sir, hindi dya kama. Hanin yun natin to. Oh, sir. Sir, aday bagak. Hindi dya kama. Ang itata, aday bagak. Anay bagak? Ni ma'am. Hindi apa ni ma'am mo. Di na madgayam, napilipilit madgayam dahil ito nga nagtulagan niyo. Kinapudno na, ada impilit na kanyak ngintid nga tumarit. Tapno sa anak kanung agsikog. Nagtumarkan. Ano siya? Apay. Kat siyempre, dahil tatitulag, anak-anak. Hindi makadakos. Di na kanumot may karino, ipadagnan to ti anak ko. Babamlatay so na. Dakam to na makamagsalita. Saan nga isupit pagsalitaan ta? Gabuta, Alan, Namindwa manen nga rikos manong nemi kaditi pumanaw ko maning kawid ko. Abay, nagita ka to'y abay ko. Nagpatpat nagkatuyan, sweetheart. Saan nga mabalin? Taapay, yung kamat isublat ti asawam, nalpas kami tayin. Ano pa nga nga nabuslon lat? Hintadang ka. Tasi ka tinasken nga may kan. Kapata inutil mo dyan asawam. Shhh! Masasawan na ita. Mamangit ko. Masaktanak man. Love ko ti asawa. Siyak din ang love. Apay tapanggap mo nga mga agaw kanyak. Manipot ti asawa. Masuronak. Di kasi dyan start na. Kung ano nagtulagan nyo ti amin. Babaam lata. Babaam. Kagangin dito. Nasakit para kang kuha na siyempre. Nga mawamabalinan natin anak ba't may kanti anak. Iso nga sika. Ang ipitluta pa yung Hana? Maminto lang. Nagagag dati huwag ko lang. Nagluko ka. May kadua pa lang arabita, masikukan. Natiyam mo, baka adan. Suran, tapos ito makabulan, 2 bulan na. Pasaraymat mangliwat manong. Ala. Kadno umay ton, sumarunong arabi. Apayong nga may drabi. Yung kawid ng tisawak. Isinam nga mina.
Ana. Awan. Ni isinam, di na siya at si kakinsiyak no kuan. Ta sigurado ka nga mapututan ka. Sawom to di kita. Hinton addan. Sigurado na kita. Ikari. Tanda ni 2 bulan na yan. Na-delay akon. Saan ako nga nagregla. Peso? Ngayon no sure. Urayin tapit another man. Talulun nga bulan manong. Nadentan na kanya. Usarim na ito eh. Ano na ito eh? Pregnancy test tube. Saan nga ipakat? Tsak di mga ipakat. Ha? Inonsentek ka na kita. Sukan dyan ka mo. Ipakat ko. Kapag nga mapamot kis-kis. Loko kakipakat ko. Anong gata damat dilam. Tisarak mo man itabot na. Uy. Sir Alan. Allah, sir. Kunak manungata. Deta, pregnancy test, i-plastar mo sa bali man to bahabon. Allah, sir. Allah. Opo. Manong nemi kalpasan deta. Deta na. Kaya nga naamuan mi positive man. Positive no kasta. Nakanagragsaka. Agananat ka, ha? At schedule mo nga may check up, mapag nagpa-check up. Siyak lang, kuyukin ka. Unas di asawak timang kuyukin ka. Wag. Wag, sir. Sir, wag. Ano, wag. Saan nga siya namang kuyukin niya? Kinsa mong ibagbagang masikuka ko ng mga nupangatanak at maragreg. Saan na haramidan na ita? Kasunod na aramong din na, padasin na haramidan. Isinak nukan. Ha? Di ba? Isok kayat mo? Itataddan anak ko kayong ka. No aglo ko rin dyan nga sunya, no dinatong palin titulag, isinak pagtalawe. Manong nemi napangga man nagpa-check up iti doktor. Kad nang ted manong nemi di kiti tumarek taan na kan minagbagaan na. Aging gamay may sakon nga nagawid dito balay. Nakiktutak iti addan ni Ma'am Sonia. Ma'am? Apay, nakikitut ka dadak? Kung ano na pang nagtrabaho? Nakilogan na kumana di kotse ti asawa. Ngimsikamat tinlogan na. Napanan nyo? Napanggam nagpa-check up. Abi nga di mo tinong patitulag ta. Anong ordin ko keng ka? Doon siya, induling ko. Diyak pa kinisayan. Tanggit ko naman niya. Ma'am, di na ka papain. No kano adadagas sa pagnipukan niya. Isigin na ka ni sir. Anin baga na kanya? Lapadasan. Padasan di. Adadagas nga nabidam kanya. Makita. Isina na ka ni sir. Imbaga na yata. Imbaga na kanya. Kat maragsakan ka man. Kasi siyempre maragsakan ak ba ta? Takayat nakakangata? Nasawain? Hoy, anak laing di kalkalagupan na keng ka. Saan nga si kamis mo? Kakaisulong ibagbaga ni sir na iwasak ni si ka. Ano, takura? Lapadasan. Lapadasan. Margaret si Koko kapukeng ka. Adi adadang di nakakayat ni sir. Hayop kayo. Manglilipot kayo. Ma'am. Laglagay pa, ma'am. Nagtulag kayo. Napilpilit akla. Kung gayam, kumusta ang tatang mo? Dichay, nalainganan. Tinitun ka anong isublim jet? 100,000. Kung may subli. Diba? Baalim na dyan? Ano nga baali? Hala, ma'am. Ayan, taas na nga tulag. Bayad di anak ko na dyan. Nalakapagid di ang. Nung ko na ni sir. Nga nayunan ng tukano. No, ipas kayo konti anak ko. Takayat mo ka ding itad di anak mo? Ha? Naglaglag ka mat ng babae. Nga ina? Kayat mo? Nikit isutulag.
Kitsak amok ti agtong pagtitulag. Saan ka itong nga mabibi? Ha? Panunutan. Panunutan. Di mo ito nga di mapanunot. Nganitad mo na itang ubing. Kinialan. Kat siyempre, adaat. Di ka na mata makonsensya? No, makita mo ito nga kitagad-direktad ang ubing. Imposible nga, di na kanto anawain ni sir. Baka isinanakan. Kita kami tag-asawa. Ambisyosa. Katulong ambisyosa. Dato di bagaking ka. Saan kuntong mabaling ipatigtanak mo? Bahala ka. No, saan tungot nga amon to mga ipatigtanak ko at isinanakan ni sir. Ngata mo, baka no, basta. Ambisyosa. Salistol ako matong. Lapadasa matong payanak, magitam. Tawagin ni sir, kipulong ako. Kakita gubran! Katulong, gubrakan! Uwan ma'am, gubrakon! Siyempre, manunemi, umaya, agsibog ni sir. Nagsibog kami nga duha, manunemi. Alan. Susan, thank you. Albasak manan. Nga da problema. Pangtanag diyan, asawa. Ano ba pagkana? Basta. Kurang na lang atong pain na. Kurang na lang ang pungot-pungutan na. Agbutang lang ha. Kabutay baka kagibulong aking ka. Sa nodang ranak, nodagas karapidan na kanyak, isina misona, di ba? Mapilipilit lang, manugot itulag yun. Mabam na tayo son. Tako na kon. Basta sa nalaki di sulkan na matam. Mabam na tayo. Uray niyo kumagana. Ha? Tungarot kabilan na, tamaragag si Kugko. Mapapatay ko man. Ikaw mabalod ka man to. Anong sa panunutin ta? Tinas ka nita. Kata, nasalun at anak ta. Anak ta? Anak ko mga rod. Anak mi? Kaya ni Sonia? Anak ta. Ngamintuntod mo kanya kon. Anak min kini Sonia. Impang tana. Kadagadalan ng tukan ti anak mo. Tiputot mo kanya. Padasin na. Pinas lang aro din, saan ko itad. Anak ako nam? Man, napimbit na, sinusang ko itad. Tulay pagbagam. Yung karimidi, ngamangtid kan tupe tinayon na. Idento tayo bagakit ni Ma'am Sunyan nga bayadak ka no? Balik ka no di 100,000. Di ba? Kasukat ti baby nitid ko ka. Wan. Na yun na, magbalintong 500,000 ko na, di mo itong palin. Kati, ianak mo pa nga mo na. I-advance mo na, i-aduma. Ore 100,000 pa. Ito namin yung pagbagyan. Sige manin, kakayatin. Apay. Tsak kayatin. Gawid ka. Ano nga gawid ak lokot, balagod to'y. Yung kadya kwarto yun, iti asawam ko na. Apay, pauyo ko. Kaya ko pa ito 100,000. Wala lang, sige. Ito bigat. Peso? Ito bigat. So ka, alaw, ito bigat, Sweetheart, ito bigat man na. Umuin, basta gusto ka, ay. Opo. Sikala ko man tinagbaling asawa. Hindi, papanawa mo di asawa mo tatatatagdan na. Samat nga rin nga mabaling. Manong Nemi, ili maalak ti 100,000. Saan ko nga impawit pa'y manong? Nangarami taklahan ti surat. Nga impatik.
Kalpasan na. Nag-awid ako dito yung probinsya. Nakiktot dananang kinitatang kinikapsat ko. Na, pabigla-bigla ka matananak ko. Abay. Nagkataon sa dyan ang naapay. Basta dyan kayatin. Kanan niya. Ano madlak tiyang ko? Masigog ka? Masigog ka. Sisinong sigugin ka? Dahil di kasukat 100,000 pesos. Anya? Kahit mga sawan, nanang. Saan nga kaanak? Nagkitiduwa nga amo. So nga kaya da. Agsikugak tapno. Itod kunto katakwada. Ngayon saan ko na? So naglibas ako. Nag-awit ako dito. Nilikas ta. Kata. Saan na nga maalat anak ko? Hoy, lagluhan. At man, ano sa mga tupalat tulag anak ko? Bakay man. Mukabailan yung itad, anak yo. Irinto na di asawa na, ipangpangtanang, iruman ng anak ko. Kasano nga ritan? Sapulan da kan. Huwag gaya. Iyon ko ti cellphone ko. Jack pa in yun. No, na doon nga mix. Miss Cool manong name ni sir. Ken, dadag ni message na. Manong name. Saan ko ang binasa? Tama ka na doon. Tinawagak latan. Simong bata sigot. Hello, ayam mo. Sir, ayam mo. Sorry, sir. Ano ka sorry? Sorry na. Dayo ka din ang nabasat surat ko. Aman. Apa, di mo among nga itong panintulag? Nututulugaryo. Nututupibinsayo. Umahik dita. Iba ka. Dahil ito problema ita. Jack gayam na iba ka. Malang sila no, masarakan nyo di police clearance ko. Nga, intid ko kada kayo. Inagarti sa pulan mi. Ang ganun matapos sa pulan ni mama. Ibagam na sa doon tayo mo. Sir, saan nga agsardeng ni misis mo nga pangpangta? Isinam palaw mo na. Saktong sublita. Ano ya? Uwan sir, isinam palaw mo na. Saktong sublit. Nagloko ka ng kasasarita? Nagloko ka ng katultulag? Pinanayurampay another 100,000? Sa mo intaray? Rupa ka kwarta niya. Ni sir, matambay ka? Kasano? Diyak tulagi di mang iturid nga edad ti anak ko, sir. Nangaro na kini pangpangtan eh. Ni Ma'am Sonia, iruruman nanto. Sa amon tumat ang mabantayan. Iba kam dos na dito, tayan mo. Susan, please. Please, Susan. Iba kam dos na dito, tayan mo. Taumayak dita. Alan, yung paghamon. No kaya't mo talagang si inak ni Sonia. Ha? Uwin. Basta ibagamtayan mo. Ha? Kanitad mo kanyak na anak mo. No isinam. Api ko pala kali ko gumong norte anak. Isinam mo nagtsak ka din namon. Loko kan. Diyan mo siguro. Anak nga wise. Kunak man na ipatpatag na. Ipatpatag ka. Api ko rin pinanawan na. Tapno may ka dito eh. Kaya di mo ngerti magano sa ay mo. Talaga, umay ka. Ito na. Nga di mo sangpitan ti asawam. Agdangit datuhin. Mga patakder balay datuhin. Dito itang agdad na. Unay kan? Alan. Sige. Basta ibagam na sa ay mo. Ha? Sige. Ibagak ka. Kinunak manong name ka din magak. Orayan nak. Hindi, orayan ka. Begitu to pasarabo mi ah.
pasara buming kadaran ng tatang kapsat ko. Huy. Basta, umayag dito. Imay nga talaga manong naming kat nalasto kag anang yamam mo. Kadagiti karuba mi. Hoy, Susan! Sino na? Dagbaling nga asawa. Ngasot amat si Kugko. Ha? Opo, nagswerte ka. Nagguwapo. Di kotse. Wen, padaanan nyo. Agkasar kam to yung biit. Ngayon umuno na to pala yung paskang ko ti anak mi. Sakam to agkasar. Di kami, sweetheart. Wen. Tit ka po ta mailit itong galmay sa kada kami manon nemi saan min inuray terabii. Manong nemi tsaka mo no niya dato nga nasta strike ko. Tsak pulos inarapap. Yung sana nagbabawi. Gabot na nagsakak, dati lalaki manon nemi kananay ko alang sikok kanya kadipat patag ko. Kaya yung uray ko manong nemi nga may patagnak met tap na darason nga isina ng ti asawa no. Yan talaga manong nemi nga nakaimimbag ni Apo Diyos ko na. Gabot na nasapang inala na ni Ma'am Sonia ta na disgrasya ni Ma'am Sonia. Tasigon ti damag manong nemi idi may ni Alan dito probinsya nagbarbartek ka no. Nag-drive ka no nga nabartek kat na disgrasya kat natay. Madlaw ko nilitay ni Alan. Amo nga basol tinapasamang sweetheart. Basol madlaeng ti asawam. Apay nabartek nag-drive. Nagbartek. Gabutin na ramin ta. Lakit na basol ta at pakawanan na ta ni Apo Diyos. Nga madaplano ni Apo Diyos. Tapno mabalo ka, tapno may kasarnag. Kanyak may lama po ti anak ko. Sakbet lang ti mang padakil kan ko na. Kanya kiti kakapsat na. Agawin akon. Alam mo, nang sublikan to amal pasti sabon. Wen. Alan. Natatamad lang tagkatuluyan. Iti agdama manong nemi talo digiti anak mi kini Alan. Wen. Kahit ko mga ituloy ti panagbasak manong tesot ko na ng putot-putotan na kumat. Ang balik ko na, dahil nagpaligid ako, kat sana ko nga ganak, ison tumatan at panagbasa. Tap nilikas ta, kat makapagtrabaho ak, may matulungak isuna, kan matulungak, dagiti kakapsat ko. Dahil ito nga rin ti pagkasalita, ak manong naming ano maminsan, kaslasaan nga nakapapati. Ngam da ito iti pugno. Sir, huwag sir. Kunak idi, nga tigayam kit nasaon kit sir. Huwag sir. Huwag mong pigilan, huwag mong itigil. Tuloy-tuloy, sir. Sabi ko mata nakaibata akmat, iti adal, liluwakin pagsalamingan tibiyag, tuwing haradagyamang nga pagayam mo, Susan. Thank you, Susan.